Uy, ikaw ba ganina kapitana? Ay, hala! Ay, hanggang ka naman. Dire. Ha? Hanggang ka naman. Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. G house, bring the streets out, go DJ, please play that heat now. Sit bass, that super bass got me dead live. I'm Kurt Cobain, like boom, boom. Uy, laling! Kumaksot ba sila nang uwan? Kumakal ta! Sir, ano natin? Wutsa. Nga naman magul man kita, uy! Nahurot lagi mo kwarta sa scatter, oy. Kamu ay. Wala ko ikakasugal din na ano. Kamu na lamang ba? Na, punta na. Tara. Mamagul! Iparara ko ika-posta niyan. Lutang ka dai. Scatter ba? Insok ko ba kanong simbagul nga tanawan din. Ako mo tanaw. Sus, no. Puti man gani kayo ako. Puti pamigaw mo kayo. Puti po. Tara. Buta. Tara, oy. Tara. Mamagul na lamang kita, uy. Damo bagay bagul sinisara. Damo siguro oy kay naaman toy bag-o nagkuan pa itong saka. Adin mandapit. Sikuan ba sa kalubihan nila ni Don Pedro ba? Tara. Basin damo ato makuha sa kay sus wa naga kita ipang sugal sininiyan sa scatter. Tara. Tara. Ah, ang kalubihan ni Don Pedro ay. Wa man lagi diri punsing. Duman ni mawang kani kalubihan sa akong lolo sinauna oy. Naman toy daghan di. Na ato pa dito dapit na. Dito ba sa ari damo dito dapit. Tara. Ako bilhin ako bugan. Sus ini ra mga diri damo in bagul. Wala man ini makakarta ako niyan na makaskatir ako. Sikon ari nakakita na akong diri mo na. Sulti ang kapitana na magul na lamang kay nabuang nagasud ako sa skatir. Dali lamang ako ba sila rin makakita. Isa na lang magul. Ato lang wa ito sa bagul. Ato dito nang bagul na. Damo ato sa bagul man ako. Ato na kasi yung bagul sa ilang oy. Oy. Sabi buta. Inay tugay para dilis sa kibo pag ipatili kita. Ginita na. Uy, ikaw ba ganina kapitana? Ay, hala! Namagol ikaw sa kapitana. Sa pagbasin ko makitaan. Uy, Baka kapitana nahurot ang imong gikurakot sa barangay sa bagay? O sa kasako. Mapriso ka. Nahurot lagi sa scatter. Hala! Ngising kapitana kay nag-scatter po dyan na adi. Ko day si scatter. Hala! Kamu diri sa aton mga kabarangay. Amura ning kapitana nga. Namagol! Siya. Asa ka mapagkasabak kay basin ko baka bati ito diri ang aton mga silingan nga ang aton mga taga barangay nga basin ko sulti nga nahain na ang kwarta sa barangay. Madaot mi ko kapitana sa palabi ang scatter kapitana ay. Igmasama ka kapitana. Tililing. Ari malat kamo diri. Nanguhalat kami kapitana kay sus nahurot ang amon at kwarta ay nahurot gabi sa scatter. Aw niyan mag-upod kita ha. Sige mag-upod. Nakuha kita niyan kay para kung kuan gusto ay makadaog. Ha? Libre. Ikaw kapitana ha, tingay di ka maglibre. Nahurot na ang kwarta sa barangay. Baso na pala ikaw nga. Aton tag 20 ang kilo nga aton akong gikuan. Wa na kay nahurot sa scatter. Ano na dira? Amo nga inuwa kami kakuan sa tuntag 20 nga bugas kay imo nga balik sa tintag 50. Baruan mo kapitana ay. Ako magtigi balik sa tintag 50 ang kilo kay namasin ako ba nga kadaog ako sa scatter sus napildi man. Amo na. Bura sige pa masin masin. Namagul na lamang ako kay para makascatter ko niyan sir. Tara naman. Namamento ng scatter ko kay boss scatter. Ay hala. Ay hanggang ka naman. Hanggang ka naman. Oh, dara. Scatter. Oh, sige na. Oh, dira ikaw. Ikaw na dira tanan. Scatter. Kami magwan kami dito. Ay, mama. Ay, na busit ka. Mao wening scatter no. Sakit sa akong